Ako ni ba? Ako ni. Ay. Ay. Ikaw din na, gaw. Sa'y tuyo, gaw. Tay mission gaw. Unsa man ang misyon, gaw? Kaon? Ay, isa pre. Pre, nakasigurado ka nga. Good shit kayo ng killer, pre. Wala ba dyan salig ka ng tawanan, pre? Napinawong ano? Master ka na, pre. 30 katao, gidungag patay sa kadlaw, pre. Salig na lang, anak. Killer, lagi, pre. 30 katao, gidungag patay sa kadlaw, pre. Ay na pagklamo diha kayo. No choice na tao. Oras ba oras? No choice yun, pero... Sige nang, tara! Gaw, samahan gaw. Ready na ka, gaw. Hindi na, gaw. Pero, money down, gaw. Naunsa man ni pre nga minidal malaging ganahanan eh. Nga na